Hello mga people, mga human beings sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. Miss Human Being, subscribe, like, comment below. Yan na po ko'y trabaho, na ako'y challenge sa live. Ang buhok ni ma'am, ga-DIY ni siya. Siya rin kulor-kulor niya. Ato siya tanawon, klaruhon. Kaning dapit sa babaw, medyo hayag siya. Basta usahon pag kulor, ingana siya basta. Ikaw rin trabaho, ang umang kulor, mura medyo hayag aning dapitan niya diri dark siya, wala kay siya nag-event karon ang buhaton ani sundi ko ninyo kadto siya pagwapahan. Guess na lang ta maunsa siya ato lang tanawon og maunsa ang buhok akong gibuhat. Sectioning ko aning buhok ni ma'am nga gi-highlights niya. Kani si ma'am ato ni awayon ha ginagmay at gusto na tabay siya buhok. Shiny ning buhok unya pagkahuman dugay kay ni madutan og color ako siyang regular customer. Kani ang buhok na tinga ko karon kay nag-DIY siya pagdating hayaga siyang color. Iha din ni giblitz. Pagka giblitz na siguro ning buhok ni mami karon gi sa power na po na mo pang highlights ang highlights kay pang blitz gihapon na. Pero dili siya makagahi pero nalibog pa ni ang buhok kay nganong kaging ni. So di man taning aning buhok si ma'am. Nindot ni kay ang buhok. Mo li na nga dili gid ta maayo mag DIY ta, do it yourself. Dapat ma-attribute ta og mga hairstylist nga mga kuan baka na bitaw naka-train kay para matanaw gid ang buhok unsay angay buhaton. Para karon ani akong gi-highlights ato ning tan-awon og okay ba ni pagkahuman kay dili ra man siguro maka-dry wa po di ko sure. Kinahanglan yun i-treatment pagkahuman. Ingani ni mga human being ang uban yun nato ni masabot ang customer pero gwapa kay ang buhok ni ma'am mo ni buhok nato kuni ang buhok gi highlights gwapa jud na basta Swarovski product dili jud ka magmahay ang uban magpa-highlights ang uban pud magpa-tone down gahapon ga-tone down ko karon ga-highlights na pud basi magpa-tone down na pud ka mamaya kani si ma'am ga DIY ni pero gwapa kay ang buhok no bisa ga DIY ang atong gigamit ani ang katong blend ni ang blend ni dili jud makadaot kaya ang developer atong i-lower ang developer para dili siya maunsa ang buhok bisan pag gihapan ning DIY nga mugna sa iya pero anyag kaayo sa tanan nagtanaw sa akong YouTube channel Miss Human Being daghan kay salamat ug sa sunod tong kita-kita bye bye.